Usa ka bata ang nakaikyas gikan sa nasunog nga establishmento sa Kulambugan, Lanao del Norte. Ang insidente nakuhaan og video. Ani ang report. Nagdilaab pa ang kalayo atol sa sunog dinhi sa usa ka establishmento sa poblasyon Kulambugan, Lanao del Norte. Diyang ginakuhaan og video sa usa ka netizen. Taod-taod pa. La bata! Ay! Asa siya? Kalit migawas ang bata sa kilid sa nasunog nga establishmento. Midagan pa kini padulong sa establishmento. Mayo na lang kay dali kining naluwas sa mga tao. Sumala sa BFP, miabot sa ikaupat nga alarma ang maong sunog nga miug daw sa upat ka gambalay ug duha ang partially damaged. O karaan siya bisag likon ang yang building kay mga likon to nga mga kahoy panggamit mga tugas bata obviously kwan siya kana bang taud-taud na nga tukod nga mga buildings mo nang dali ra gyud pud kaayong lamyon sa kalayo. Tungod sa kadako sa kalayo, miabot sa halos upat ka oras una kini napalong sa kabumbiruhan. Miabot sa 2 million pesos ang nadanyo sa sunog. Nagpahimangno sab ang BFP ngadto sa mga residente nga ugaling adunay sunog nga mahitabo. Gilayon nga magpalayo ug sigurohon nga maluwas ang tanang miyembro sa pamilya. Please check everybody inigawas pod nga accounting batanawon gawas tay na inay apan na kalma apan immediate pero ihapon pod pila ba tong atong mga inabakan atong mga namuyo karon diri. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.